Nanghinaot karon ang pamilya sa biktimang 14 anyos nga mupakita ang mga higala nga giubanan sa biktima sa pagpangaligo dahil sa kilometer 9 na Matina Pangi. Sa interview sa DXDC RM Davao sa amahang si Rola, nabuot niya nga makonsensya ang mga kauban sa iyahang anak sa pagdala sa lugar apan gibiyaan na lang kini nga wala nay kinabuhi. Nakumatod pa ang pagtuo sa amahan nga dili maabot ang iyang anak sa lugar nga mag-inusara tungod layo ra ang ilang pinuyanan sa sitio eskwela Katalunan Grande sa giliguan sa iyahang anak sa kilometer 9 Matina Pangi. At ang paminawan na tipik sa pamahayag ni Roland Pilyanon ang amahan sa biktima. Tugan ka sila ba? Tugan ka sila kung sa'yo na ingani akong anak. Makadungog man sila. Kana balita. Makonsensya unta ba? Ibutan kayo ng akong anak ba? Lambing kayo sa ako apod. Kini ang pamahayag sa amahan sa eksklusibong interview sa DXDC RMN Davao.